May gabi kalatong tanan, daghang salamat sa pag-aralan natin atong mga amigo gyapon mga Seventh Adventist, mga evangelist. Labi na sa atong amigo karon nga mausad ang nag-host ug mausad ang atong moderator, atong pinagtilahod nga amigo si Brad Johnson Amican ug sa mga staff din na karon sa pag-aralan natin. Daghang salamat ug sa atong kaatbang amigo sa nato si Brad Jerry Laig. Dito sa Facebook, Brad Jerry, na gyud mga halang ang mga komentary pero kita yun sa personal amigo kita no o niya sa ato sa magkauban mga Seventh Adventist sa karon nga nagsunod ka ba Jerry Wells nang gabi kaniyang tanan no dating personal ni na nag-usab mig debate ni Jerry para lang ni makumpleto no baylo-baylo sa Badog Domingo na sa mga Katoliko nga nagsunod sa do sa mga dili Katoliko nga nagsunod sa tong debate karon. Daghang salamat sa inyong pagsunod. Unya, unta, di kayo kanyo mag-comment na sa atong live stream. Tanaw lang mo, maminaw lang mo. Unya, timbang-timbangan ninyo asang husto o asang nagtudos kamaturan. Daghang salamat ug may gabi ka natong tanan. God bless. Ayan. Johnson? Salamat, Brother Alvin. Atong ihatag ang pandahon kang Brother Jerry Lai. Okay, mayong gabi sa tanan ato nga mga kaigsuonan, mga higala na to. Nga adunay gitawag baylo-baylo lagi kay siya man to'y affirmative. Ya karon ako na po'y affirmative. Di man ta mamugos so dili gyud sila mo to basta kay ang ato nga mapahayag nato dinhi kun unsa ang kamatuoran na ako ra pong gi-recognize ang mga kauban ni Alvin Gitamundo, mga RCC, mga Catholic Faith Defender, namang ginay mga comments no sa Facebook pero di natin magproblema anak kay natural mong gina. O usab sa pag-aralan natin lahat ng mga kapatid natin sa Luzon, pasensya na kayo ha kasi nang kuha na ni sa kuhan sa mga Bisaya na ni kay lahi na mo puning pag upo mo puntong kuan kining ang Tagalog niya in English ana putas Binisaya kay duha man mo tan-aw ron ang Bisaya ug Mindanao unya ato pong gipasalamatan si Brother Alvin kay baylo-baylo ron ni mga kaigsunan mo na nga ako lang hangyo ustanan niya timbang-timbangon lang nato kay asin pagbalik sa Ginoo ni kami duhanoy pronsit ning duhanon lalis mga kigsunan. Okay, thank you very much sa tanan o thank you very much sa pag-aralan natin. Okay, salamat Brother Amican. Para makadungog mo. Ayan. Daghang salamat, Brother Jerry. Atong i-welcome ang mga viewers nato sa Facebook o sa YouTube. Pareho ta live karon, Facebook o YouTube. So, aron din natin magdugay mga kaigsunan. Atong usat ta magsugod. Usa nato ihatag sa affirmative side ang panahon. Ako sa mong hangyon nga ubanan mi sa pagampo. Magampo ta. Panginoong Diyos, makakapangyarihan sa lahat, hinihiling po namin yung patnubay. Muli, kapayapaan nawa ang sumaamin sa pagitan po ng dalawang panig. Nawa ay makita ang liwanag kung papaano ang dalawang bato na pag nagsalubong ay may kislap ng liwanag. Nawa ganito din ang mangyari. Makinabang po nawa ang mga taga-subaybay. Pagpalain at gabayan ng bawat isa sa amin, matapos kaming mapayapa at taglay ang pag-ibig sa bawat isa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoon Hesus. Amen. Amen. Okay. So ayan, nasaysay na ako ang tema. Nakaready na ang time. Okay. Pakita nato ipapakita pa rin natin sa screen. Okay. So, ang time, monitor man na sa live, sa screen. So, ato lang ng sundon, mga kaigsunan. Brother Jerry, ikaw una. So, ready? Ready ka na? Ready ka na, Brother Jerry? Sinyasi, di na ko makita ang time, no? Pero, sige lang. Sige lang, mag-warning ko pag abot sa
Sa 5 minutes, warning ko. Pag 2 Okay. minutes, warning ko para ma-aware mo. Okay, salamat. Okay, sige. Good na. Okay na? Ready na? Okay. Okay, sige. Time start now. Go. Okay, mga kaigsunan, mayong gabi ka natong tanan. Niya sa binyong kapaglaom Jerry Laig. O sa kong katbang si Alvin Itamundok. O manghinaot kami mga kaigsunan nga mapaminaw ninyo ang gusto kasumala gayod sa balaan kasulatan. Ang among gikasabutan pirmero, parang gyapon, adlay pahulay mong gyapon, pero nagapaday na ito pagong langit, pagong yuta. Pero okay ra gyapon mga kaigsunan. At matupan niya nga, kini na lang Roger ang imong pamututan, simple lang kayo. Imong gyapon ang mga kaigsunan. Oh? Times. Okay, sa sinugdan, atong ibaluan mga... Stop the clock. Stop. Stop. Nga, Karon na, Brother Jerry. Yun sa Ginoo. Brother Jerry, stop. This is dos. Kadali lang. Dos ono dos mga kaigsunan. Unya di balaan niya gitulayan og gipanalanginan. Brother Jerry. Muna siya gitawag sa creation mga Samo kayo. Sanay lang. Karon lang. Kadali lang. Kay gubot kayong tingog na ay mga naka open ng audio. Please, i-mute na sila kanang mga kuan. Pakimute ang inyong mga kanang nasa Zoom. Pakimute ang inyong... Nanulod. Oo, manay masapaw nga tingog. Dili klaro. Padihog pa. Luminaws ka ba yun? Pwede mag-headset ng pod. Ang dili speaker ay i-mute ang inyong mga cellphone, please lang, para dili madunggan, nag-iiko no sapaw sa speaker. Okay, please lang yung mga nakakunik sa Zoom, di sa may mga nakakunik. Paki-mute ang inyong audio. Ayan o, naay madunggan. Ay mga itoy Okay diya. na, sige. Sigma apil na stimaw niya. Okay, sige Brother Jerry, kusog-kusog imong audio. Okay na, okay na. Yan. Okay, good. Klaro. Okay, sige. Klaro. Okay, go. Kana, Stop. klaro. Kana. Continue yung time. Go. Okay, mga kaigsunan, atong gipamahayag din nga ang usa nga atong sundon Online dito. ug unsay giingon sa balaan nga kasulatan mga higala, Ko alam dun eh. mga kaigsunan, muna atong sundon kay ang kaso karon mao na siya mga higala nga ang adlong Sabado wala na balaan na sa uban tungod sa usa mga hinungdan. Pero atong hibaluan nga sa balaang kasulatan mga higala, labi na gyud sa mga tulumanon, sa mga Hudiyo sa unang panahon, sa sinugdanan aduna weekly nga gihimo sa Ginoo, siya gyud nagbalaan sa ikapito, unya gipanalanginan o gipahulayan. Sumala sa Genesis 2:1 og 2. Og usab mga kapaglaom, dunay mga tulumanon sa mga Hudiyo nga wala masabtik nga adunay gitawag mga kaigsunan nga gitawag nila og ceremonial sabat, no. Nga ato nang i-explain din para nga masayod ang uban nga duna di ay daghang klase sa Sabado. Dunay pista, kung binulan, itawag inyong igpapahulay, Levitico 23:32, o iyang igpapahulay, Osias 2:11, napigingon nga akong igpapahulay, Exodo 20:12. Sa ato pa,
Kini mga kaigsunan, doon ay weekly, doon ay monthly, doon na sa yearly. Katong pahulay sa yuta, sabado sa pahulay sa kapito ka tuig. O nay mga uban nga gitawag ceremonial, matud pa ni Brother Alvin Itamundok nga ceremonial Sabbath, no? Itong paggikan sila sa Ehipto. Pero ang kadtong gipahulayan sa Ginoo to'y weekly Sabbath to mga kaigsunan, kanang gitawag ikapitong adlaw o kana mo na naa sa Dekalog kuning gitawag mga higala nga napulo ka mga sugo. Nadya mga kaigsunan. Karon unsa may purpose ngano ang igpapahulay gihatag mga kaigsunan? Ang purpose mga higala matud pa sa dinhe sa mga basahon sa atong mga amigo, kining gitawag mga higala o katesismo sa Binisaya, na ay giingon diri mga higala nga gibuhat din na para nga may kalipay, no? Atong giklaro nga gibuhat din na may igsonog, gimugna ang ikapitong adlaw para hayahay. Number 1 sa kuno, hayahay. Kahapsay, kalinaw, ug maayong pagkabutang. Muna gitawag nga ikapitong adlaw. Okay. Unya, nani mabasa sa 268, no? O 269 mabasa na diya. Karon unsa pa? Ato lang ning pano kay labo po manis Kristiyano ni karon man ni. Ang duha ka katarungan sa Sabado nagtibuok og usa ka nabugkos sa duha ka papan. Kabalaan sa adlaw nga igpapahulay, pagailhon pinagis pagahin, ug adlaw sa pagsimba ug pagpahulay. Niining duha ka sang matud pa sa duha ka mga sangkuanan sa adlaw nga igpapahulay nagbukhad sa atong kauglingon ngadto sa Dios sa usa ug usa ang atong adlaw igpapahulay nagpatilaw kanato sa 5 langit. minutes. Okay. 5 minutes. Iklaro ginako mga kaigsunan na dili ni siya bayas kay dili ni among basahon sa atong amigo ni. Ato lang pong gibasa. Kay subay man ni sa atong tema mga kaigsunan. Okay, bisan pag nahipatik sa upat ka ebanghelyo nga si Jesus matinud-anon nga mituman sa adlaw igpapulay diha sa kasaulugan sa sinagoga. Ato pa mituman jud mga kaigsunan si Kristo. Sulod sa unang adlaw gibuhat sa Dios ang Brother og miundang siya. Brother Okay, naggibuhat niya og atong nakita. Sa ikapito ka adlaw mipahulay siya. Ha? Miundang siya sa pagbuhat sa lain pang mga binuhat. Tungod nini, itukod ang ikapito ka adlaw sa nagpahulay ang Sabado. Okay. Okay, 2 minutes. Katikisim, Ay, ilan minuto na? 260. Nasa gitawag na to mga igsuon niya. Ilang minuto yan? Ikatulong sugo sa napulo ka mga sugo. Niya diri. 206. Kung doon na mo'y kiningkaraan niya gitawag og katikisim. O niya ang atong imprimator ni mga kapaglaom. Si Santiago G. Hayes, Obispo sa Cagayan de Oro. Niadtong April 9, 1939. Ato pa na mga Kristohano na ni mga kaigsunan.
Unya, gawas pa ni ana mga higala, naabag yun. Sadya nga si Kristo nagpakatao, sadyang nagpakatao siya, nagbatasan siya sa adlaw nga igpapulay, Sabado. Unya, ang mga apostoles mo gihapon buhat 17:2. Unya, bisan pa dito sa langit na agyapon. Ang nakanindot lang gay nag-ingon ang Isaiah 56:2, bulahan ang mga nagapadayon sa pagbantay sa adlaw igpapahulay. Okay na. Ano? Unya, Brad Jerry, sa maning mga Hudiyo Romana. Sumala si Isaiah 56:6, adunay mga dumuluong. Time. Nga nahigugma, nagmahal sa ngalan, unya nagbantay sa Time's up. Time's up. Okay, salamat. Brother, di mo madunggan akong tingog, no? Wala kayong monitor? Hinahinay rapod, pero sige lang, madunggan rapod. Sige. Basta, kuan lang mo ha, medyo aware lang po mo, na ako'y advice para kuan, kay may mamonitor man dire aron maklaro ba ang kuan sa mga tigpaminaw. So, set na ako ang time. Okay, 8 minutes. Brother Alvin, ready ka na? Testing? Yes, Doug Johnson, sa moderator, I'm ready. Okay. Brother Jerry, start na nato. Ready? Brother Alvin, okay. Brother Jerry, go. Okay. Question. Okay, first question, Brother Jerry. Okay. Ang una na kong pangatanan, sa gadaghan namang teksto diri gikutlo, Lucas buhat 11:26-27, sa kalangtungon Henesis 2:1-3, Leviticus 23:32, Oseas 2:11, Exodo 20:12, buhat 13:44, buhat 17:1-2. Asa man diri mabasa kay sola scriptura man mga Sabadista, mga Seventh Adventist Church, Biblia lamang, sola Biblia, sola scriptura. Asa nga teksto diri sa daghan mo teksto gihatag na ko karon sa mo first affirmative stand 10 minutes, letra po letra mabasa ang tema nga imong pamatud-an. Ang adlaw Sabado kung sa English kung Saturday, mo na ang adlaw igpapahulay kung Sabat sa mga Kristiyano, lagi word Kristiyano. Naano yung teksto nga o wa, letra po letra. Kung wa, tundaan nilang ni kung unsang teksto wa kato mabasa sa moderator. Maliwan pagtubag. Tumala sa naana, gipamatud-an ako, kunya gibasa nako nga kanang Sabado sumala sa Biblia Bag-ong Testamento na adre Sabado. Gibilin ang Sabado. At pasabot kanang Sabado mo na ibinisiya sa Saturday, Brad Alvin. Mo na nga giklaro nako kay imong susyon sa dictionary ang Saturday sa Cebuano is Sabado. Ato pa na pamatud-an ako kay na may Sabado di mo na pwede nimo ang Bisaya gipo nimo sa in English. O na nga natubag ang imong pangutana. Next question. Akong sublihan ba, Jer, kay teksto mo ako gani gisulti ang imong teksto, akong gilista din, akong gisulti mo pagbalik. Asa man din nga teksto, sa kadaghan mo teksto gatag, Henesis, Leviticus, Oseas, Exodo, buhat. Asa teksto din, letra po letra, ang tema nga imong gipamatud-an, nga ang adlaw Sabado, kung Saturday sa English, mao lang adlaw ipapahulay kung Sabat sa mga Kristiyano. Dili sa mga Hudiyo, sa mga Kristiyano. Nailitra po litra sa mga teksto, mo lang gisabot sa mga teksto. Ay kung gisabot mo, pwede na may sulta. Objection. Mapakumahaman, Moderator. mapakumahaman, Bedjiri, pahumanas ako. Sige. Pahumanas ako. Nag-object mo go. Sige, pag humalas ako pala, pwede ka mo-object. Asa din, litra po litra, kung wala litra po litra, pwede ang kuno mo mga Bradal din, wag yung litra po litra sa mga teksto, pero doon ay masabot. Nga mo naging pamatunan na masabot, pero doon sa litra. O
pwede ito magiging mo na. Kung wa, musulti ka kay para mag-proceed ko sa sunod pangutana. Sa isang teksto na dyan, ikapulit ka na, wala. So, tuloy na ko kung wala, gisabot mo kay ato naman sa dawaton. Objection, Mr. Moderator. Pwede niya usbo ng iyang kuan. Lili man na. Og litra po litra, mga kuan yun na siya kay naamang yun magadaghang litra. Words for words siguro, Brad. Wait kayo dali, litra po litra. Iusap ko palihog. Iusap ko palihog. Sige, mas mo na kong pangutana. Osbon Di pangutana. mo guna litra po litra kay spelling mangguna. Bebe, direktor ni. Di basahon kay spelling man na. O karaan naman sa mga debaters. For words. Ipalihog ko kung sa imong pangutana kay Ato, dili Osbon. na siya madawat ng litra po litra kay daghang litra dres Bible. Sige, Badger, kaya ako small, no? Kay, karaan naman din Batista, Badger, kanang actually, kanang word litra po litra, sa in-English na literal bagay, ang whole statement, ang tibok nga proposition, mabasa bagay, word by word, naman na, o words for words, litra by litra, sa usa ka teksto sa imong gihatag ng mga teksto sa Biblia. Kung ka word by word badag, wala gyud, ako lang gisabot, ato sa nang dawaton nga imong tubag, no? Basta kayo mo lang kung pangutana. Wala. Naa. Ang sa teksto nga, brother. Atong mutubag sa kumutubag. Sige, sa teksto nga. Tabag. Kaya nga no, words for words, sumamas Biblia, ang Saturday, in English mo na, Sa teksto nga, sa teksto. Saturday, mabasa na, bisan diri gani sa inyong, kaya sumala man po nato, sa gitawag nato, o kining dokumento kon. Ako, first question ba dyan is Bible sa. Nagtubag pa ko. Lagi. Bible pa lang ba dyan akong pangutana. May question is very specific. Bible sa ta. Mag-proceed ka na sa referensya. Kung wa sa Bible, kaya nasa referensya, sultiin eh. Wa sa Bible badalbin, referensya kung gamitin badalbin sa Katoliko. Bible mo lang kung ipangutana ba dyan. Kung sa Bible, tagano mo, ganito. Tagano mo lang yung sab nga wala. Sa Bible, wag yan. Sige. Tubag mo sa. Sa referensya. Hindi pa sabot. Tubag mo sa nato. Magkag words for words. Wala yun. Nasa referensya. Na mabasa no sa Hebronon 4:9 Sabado na ang Huwag ka maswita sa nabadyan ganina. Stop. Daklak. Kanilang. Brother Jerry. Kanilang ha. Magsapaw. Human sa pangutana. Hulaton mahuman ang tubag usap mag-follow up. Ang atong oras, ang atong oras, ang atong oras. Andre Brad Alvin. Ingon dre sa Brad Jerry, naka-stop. Kaya lang, magsapaw man mo. Namuna sa task moderator. Basta pagkahuman sa kuan, kay balo ko man niya ninyo tuyo magkadungad lang ba? So, Brad, humanon nato na patubagon na sa nato si Brad Jerry. O niya, mag-follow up ka. Sige. Okay, continue. Clock. Brother Jerry, tabag. Ang tema, pamatud-an, unya gibasa nako ang mga bersikulo, pagpalig-on sa akong gipamatud-an. Mabasa ang words for words. Ang Saturday mabasa. Exodo 28:1. Saturday na mabasa. And when the Sabbath was past, kayo ta? Okay. Weekly Sabbath of Saturday. Ato pa na. Words for words gud Saturday. Sabado. Okay, ang Sabado mabasa si Hebronon 4:9 nga ang imprimatur ni ana si obispo nga mao si Hayes. Sige ngondre. Sabado nagpabilin pa ang Sabado. Ang Christian mabasa na siya words for words sa buhat 11:26.
Natubag na ay mabasa kay sumala mas Biblia. Next question. Sunod pangutana. So, pangutana ba dyan? So, tayo na honestly ka ng Exodo 20 nga magikotlo. Unsa man nga version sa Biblia nga nailikot ulit na Saturday. Kaya kung may bawan sa Old Testament ba dyan? Wala pa may Saturday ka ng mga adlaw sa kalendaryo sa Old Testament. Sabat ka mang libutang da kung nagpapahulay sa Binisaya. Unsa man nga version ng imo nga Saturday likot ulit ka sa Exodo 20. Kung ano yun sa tinuod o basin mo lang ng gidugang-dungagan. Unamigilan sa nagilipat. Mateo 28 ako magdugang. Mateo 28 1. Ingon ka, Exodo 20. Mateo 28:1. Lain sa nang Exodo 20. Kaya Exodo 20, nagisgod ka nag-ikapitong adlaw. Ang sa version ba, Jer? Ang Mateo 28. Ang sa version ng Saturday. Study Bible. Komentary. Study Bible. Komentary. Exodo 28. Okay. Mateo 28. Sunod na ito na. Pero dahil sa Mateo 28, uno ba, Jer? Basta ka na yun, ano? Nainabot ang diha, Kristiyano? Ang Kristiyano wala sa Mateo 28. Naa sa buhat 11:20. Buhat 11:26, Brad, kay ang atong topiko sumala pas Biblia. Naa sa buhat 11:26, muna akong isaysay. Okay, sunod mga na. Sa buhat 11:26, Badjer, may namahulay diya og Sabado o Kristiyano lagi sigutan. Wala yung Sabado diya na mahulay. Litra po litra sa buhat 11:27. 13:42. Sa buhat 11:27, Badjer, sa Badjer, na. 4, 3, Mr. Moderator. 2, Sa buhat 11:27, Time is up. Time is up. Di lang tamag ka dungog ug maayo, di ko ninyo makuan pero okay lang. Sige lang. Ang imong audio, Mr. Moderator, medyo na-off ang imong kuan, ang imong audio off. Off man din sa ako ang imong audio, ang indicator. Putol-putol, imong audio, Mr. Moderator, Bag Johnson. Hello. Madungog, di ba? Pero madungog, pero ganun na putol. Na may off sign good sa audio side na off, may red signal. Sige lang. Sige lang. Mabadunggan man na sa live. Okay, sige. Brother Alvin. Pwede clear, loud and clear, Mr. Moderator. Pwede ni mo babaan og volume ang imong unsa man microphone ngayon gamit mo? Cellphone na actually, Mr. Moderator. Ubos na gini siya volume ko. Cellphone naman dili man siya laptop. Dapat sa akong gi-full. Dili magmatch ang inyong tingog. Hinay ka, Brad Jerry. Sige lang. Ato pangutanong mga audience. Hinay ko, Mr. Moderator. Hinay na ni. Kusog na akong tingog. Ako lang gi-volume man akong tingog. Okay. Cellphone naman O cellphone ba? Klaro man ako kay Brad Jerry, ganyan na, klaro man, klaro na. Lila na tingog. Klaro man na mo, klaro man kayo. Klaro man ako si Brad Jerry. May problema, Mr. Moderator. 10 hour. Okay lang ba mga viewers? Okay lang yung tingog? Okay lang. Wala may sila reklamo sa ano? Okay lang. Okay, sige. Isit na to ang time. 10 minutes. Brother Alvin, ready ka na? Yes, I'm ready. Brad Johnson, my friend, Mr. Moderator. Sige. Time start now. Go. Salamat, Brad Johnson Amical, atong amigo moderator sa pag-aralan natin. Ug atong kaatbansag karon, maugyapon atong amigo si Brad Jerry Live sa Seventh Adventist Church sa Evangelist Layman. Ug sa atong mga listeners kayo nag-US, Katoliko ug Sabadista, bisan dili Katoliko ug Sabadista, usab may gabi kaninyong tanan. Karon sa subli namong pagnagsangka ni Brad Jerry sa friendly dialogue and debate, religious discussion, inamigo lang, may personal attack. Klaro kay karon nga siya may affirmative, ako igor ako mundigan. So later on dili siya katungutana og mga pabarog nako kay wa man koy gi-affirmar karon sama na itong last time nga ni pabarog ko sa Domingo.
So focus gid ni Bergeri as gentleman's agreement among pagsabot nga focus sa tema nga si affirmative pamatud-an niya ang tema resolve and prove that Saturday Sabbath mo gid ang igpapahulay Sabbath sa mga Kristiyano. Ang Sabado kung Saturday sa in English nga adlaw sa kalendaryo mo gid ug gilain nga igpapahulay adlaw igpapahulay alang sa mga Kristiyano karon sumala sa Biblia ug mga referensya. Now, dili mo sa negative, ako lang sundan sa mga bersikulo ni Bergeri, actually, kaning mga bersikulo sa affirmative, bersikulo mas sa Katoliko, no? Kay, kung maglain kong bersikulo, murag may nga, lain din yung Katoliko og mga verses, katulong verses sa Sabadista, di dito to, wala labot ng Katoliko adto, labot, no? At yung Corridaso, no? Kaysa Catholic stand, ang Genesis 2:1-3, Leviticus 23:32, Oseas 2:11, Exodus 28:11, Deuteronomy 5:15, 12:15, etc. Actually, these are all Old Testament verses on the Sabbath of the Jews. No? Maulitan ng bersikulo, supak gina, kami mga Katoliko, nagana na sa katikisin na mo. Nasabado na, igpapahulay sa mga Hudyo. Kaya kina mga bersikulo, hanto sa Exodus, Oseas, o pamagin ni Kristiyano yun eh. Kaya, niligo na sa pabarog sa negatibo, kay gikutlo ba ni Bergeri, walang tanan ni Bergeri kutlo aling Oseas 2:11, pero ako maligikutlo last time sa mong debate sa Domingo, ako lisod kutloon ka rin, kay pasalamat ko niya nga, di na ko maglisod, kaya yan naman ang gikutlo, gainhan naman ko niya. So, I have the right to open Oseas chapter 2 verse 11. Sa negasyon ako sa pabarog sa akong amigo nga si Bergeri. Pero lang mabasa dali sa Oseas 2:11 at pag ginibasahon diri litra po litra, maling mabasa, no? Oseas kapitulo 2 bersikulo 11. Ganyan diri. Undangon ko ug pahanungon ko ang iyang paglipay ang tanan ng kasulugan, ang kasulugan sa pagsugod sa bulan. O ang iyang mga adlaw igpapahulay capital A, adlaw igpapahulay capital I. So mo gining Sabbath nga weekly Sabbath of the Jews kay capital A ug I good. Wow. Ang pulong sa Diyos Biblia. No? Oh. So kini Bisaya man ng Bergeri, Bisaya gani ang debate, man Bisaya pag Bible akong ibasa. This is not a Catholic version. Basta mga nagpa sa Bergeri, Brandon, Catholic version at pinamig gamit na, laban sa Katoliko. Dili, Protestante ni, litra-politra, ang tulong sa Diyos Biblia, dili Katoliko, ganyan dili, adlang ipapahulay, pahulungan. No? Klaro, undangon. Capital A, adlaw. Capital A, ipapahulay, minig Sabado. Sa mga video ni, dili sa Kristiyano. No? Anang kitakdak ang makasulugan sa tuig. So, di lang tuig ang may seremonyal, di Corridas, yun, at lang sinimana. Kaya adlang ipapahulay, capital I man. So, kini palang Oseas 2:11, nga gigamit ko Bergeri, mulaban nila ko, dili niya. No? O niya, sa Exodus 20, murag nasipyat si Bergeri, nalibkas siya nga Saturday, may mabasa na Saturday, sa nun sa nga Old Testament nga version, Catholic o Protestante. Kay Sabat rin mabasa diya, no? Kung sa Monsinurap, Sabado na lay OH, dili na Sabado sa kalendaryo. Kundi Sabado na ipapahulay, indicate na sa Monsinurap. Pero dili na Saturday, nga kalendaryo na Saturday. No, nga Dave Saturn. Dili na mao, no? So wala na sa Exodus 28 nga tusunsi ka ng Saturday. So actually, sumada na ko sa akong first question, pero kayo nga wag di mabasa litra po litra. So gitagpit-tagpit lang din ni Bergeri, dili gid diretso sa teksto, sa kateksto sa dagan ng bersikulo gatag, wag gid sa kateksto, bisan i-combine mo ni mga teksto ng gatag ni Bergeri sa first affirmative stand 10 minutes, wag gid mabasa litra po litra. Na mapamatud-an niya o mapribahan nga adlaw Sabado, Saturday, sa kalendaryo karon presente, maugid ang adlaw ipapahulay ko Sabat sa mga Kristiyano, sumala sa Biblia. Biblia pa lang litra po litra, wag yung mabasa. Bisa sa katekismo, wasa mabasa sa katekismo sa Katoliko, nga nag-ilan litra po litra, words by words. Gusto man ni Bergeri, di man sa gusto litra po litra, literal, actually, maura man ginag meaning, litra po litra, karaan naman pa nga debatidor. No? Litra po litra, word by word, statement, whole statement, mabasa ba? Same na nag-meaning, no? No, pasabot ana, mabasa ba ang whole 5 position, minutes. whole topic. 5 minutes. Adlang ipapahulay sa mga Kristiyano, mao ng Sabado. Kung Saturday, kung Sabado, mao adlang ipapahulay sa mga Kristiyano. Word by word.
sa Biblia sa referensya sa among katekismo. Wala yung sa katekismo na. No? Sa page 314 na, gigamit mga Brother Jerry sa gigamit sa nato karon sa page 314, Domingo gid ang adlang ipapawlay sa mga Kristiyano. Labi na sa Katoliko, kay Katoliko ng katekismo. So si Brother Jerry, migamit ana, half-truth lang, bilang tibo kamatuoran. Half-truth nga, sa pagdili tibo kamatuoran, mahabot lang yung bakat. No? Kay, ang kanang tugon, turmas Katoliko. Pero di-reformer naman sa bagong tugon nga mauna ng Domingo. Di sa among katekismo ha. Pero ako magpabarog kayo, gisundan na akong argumento ni Berger. Now karon, nikotlo siya sa Kristiyano ko no sa buhat 11:26-27. Pero nangutang ako, asa man mabasa da sa buhat 11:26-27, ang mga Kristiyano nagpahulay ba og Sabado? Lita-pulita ko sa tuloy. Huwag ko yung mabasa. Nidagal ko si Berger sa buhat 13:42-44. Lunod lang sa time, sa Ibedabel, ako na sundan siya, ako siyang tulopan, sa buhat 13:42-44 Berger. Kana din, mga Kristiyano ba nang namahulay? May Kristiyano ba na mahulay? Nagwali si Pablo, si Bernabe, mga Kristiyano. Pero ang mga namahulay dito, mga Hudiyo totalan, o mga Hilpil na nakabig sa pagka-Hudiyo. Bisa na ito nabasahan, likot na litra. O diaman tayo good news, New Testament, in Sons of Proverbs, 36 version. So kung mapamatuda ng mga 13:42-46, na dili na Kristiyano na mahulig sa bado, mga Hudiyo ni, napalpak si Berger, napakyas. Wala, kini pala nga sitas, dili lang yun nga sitas nga, nagpamatuod, kundi nagpamatuod nila sa opposite nga pagpamatuod sa Katoliko. Ng mga Hudiyo, hindi nagpahulig sa bado kung Saturday, dili na mga Kristiyano. No, ato lang basaw, ato yun, ukbong ang teksto kay para di na ito malimbungan ng makatawan kay ilang alis to taron kay ilang siguro ginato ba nga kamatuuran na itong itulo sa ato mga isig katao. Buhat 13:42-43 yun dre, as Paul and Barnabas were leaving the synagogue, pagdalat to kaning synagogue, dapat na simbahanan sa mga Hudyo, dili na sa Kristiyano kay hantod ka na gitawag nga sinagoga. May ba ka sinagugas sa mga Sabadista? Sinagugas Katoliko? Wag yun. Sinagugas mo lagi? Wala. Ngayon pa sinagugas sa mga Hudiyo. So dili pa lang sa dapat, wala napakyas sa Berger sa sinaguga ni. The people invited them to come back the next Sabbath. Sa kining Sabbath, maling igpapahulay, langgahan lang sa Saturday sa mga Hudiyo and tell them more about these things. After the people had left the meeting, Paul and Barnabas were followed by many of the kinsa man ang mga katawan, people, Jews, capital J, Jews. Ngayon yun nga, Paul and Barnabas were followed by many Christians. Wala, ngayon Jews, Hudiyo, and by many Gentiles. Mga lintil who had been converted to Judaism. Mga lintil, mga dili. 2 minutes. Dili Kristiyano, mga lintil na sila, mga pagano, na-converter, nakabig pagka-Hudiyo. 2 minutes left. So dili na mga Kristiyano. O klaro kayo, so nasakpan nato si Berger sa iyo ang teksto. No? Yung mga teksto, walay mabasa litro-litro, bisa na lang masabot, wag yun. Una, ang buhat 13 yung gidaganan, nas version nga, teksto nga yung gidaganan, sipyat na yun, kay mga Hudiyo na rin, mga hintil, nagtabig sa pag-Hudiyo. Judaism, Good News Bible, no? May tikasanay, no? Good News Bible, Judaism. Ang Judaism, kabalo sa Berger, dili na ang Christianity. Kaya sa Barista, din na sila Judaism. Ang Judaism rin ng mga Hudiyo sa Israel sa Amerika, na may Judaism din sa Pilipinas, mga Hudiyo, na nagpagpos sa Judaism na religion, dili po na sila mga Sabadista SDA, o mga Church of God, o mga Kristiyano, mga siktag denominasyon, o Katoliko, Orthodox, they are not Christians, they are Jews. Jews, Christians, and Muslims, these are the three monotheistic religions. No? So, napakya si Berger, Hudiyo ginang buhat 13:42-44. I'm sorry, Berger, sa imong post pabarog, isundan lang ako bersikulo, isip negative, teksto mo sa si Katoliko. Yung mga kami nga, gadalin, puro naman mo pangguba. Di mo kay teksto mo sa Katoliko, sinaguga ganin, dili ni Kristiyano at Katoliko, kay kamurag bunyan ko nga matod ng iglesia, di ganin ni kinikal Katoliko na nagmahulay ining datita. No, kay sinaguga din sa mga Hudiyo. Kung sa, kinadiyag, dus na ibig, bukbugos ka, Berger, ng mga Kristiyano ni, nagpakahudiyo dahil sila mga tawhana. Kung ka sa Barista, naman sa sinagoga, buhat, pinadaig dos na ibi, pinadaig tos na ibi, mga nagpasakop sa sinagoga sa mga Hudiyo, bisang dili sila Hudiyo, mga sakop ni Satanas, sinagoga ni Satanas, kaduwala kasi teksto, di na Katoliko, kaya wak man may magsakop sa sinagoga. Di man naman ni Sitas, nagpahulay ni Dirig sa mga Kristiyano,
kami ni Katoliko nagpawag sa Sabado di man. So, kini na dyan, kung mapugos yung kayo ni, mapugos sa mga kadagay, dusnaybi, kadagay, tusnaybi. Nasakot sa sinaguga ni Satanas, nagpahulag sa Sabado, nasunod sa sinaguga. Sa mga hudi. So, dali ko na ko, kung sa Majiri, wala siya katikisin. Time is up. Time is up. Salamat. Diyan siya na may kalatong... Okay. Dagang salamat, Brother Alvin. Okay, set nato ang time 8 minutes para sa cross examination. Brother Jerry, ready ka na? Ready ka na, Brother Jerry? Hello? Ano malangit-ngit naman ka? Sige, mag-headset ko no, kaya di kayo maklaro. Oo, mag-headset mo para madunggan po ninyo. Brother Jerry, naon saan naman na? Mr. Moderator, Mr. Moderator. Ha? Saman, hinay. Okay na, okay na, okay na. Hinay, Mr. Moderator. Okay na imong audio, Brother Jerry. Ikuan lang ng imong headset, ibutang lang imong headset aron madunggan ninyo ang kuan sa advice sa moderator. I-headset lang para madunggan ko ninyo. Mr. Moderator, nag-run out manggod mo na nga karon pag ko naka-open. Wa ka kadungog sa presentation, na maura. Wako kadungog sa iyang ko na nakaapas lang ko gamay. Pero okay, sige. Wako ka kuan kayo kay nangit-ngit kayo. Brown out, guys. Nagsuga ako, nagsuga. Nag-brown out ba dyan? Dito yung kuwan niya, kaning Na-brown out. natay, Kuan. Gilang naalala ko. Sige. nag-brown out sa... sige ba dyan? Sige. Okay na, sige. Okay lang. Naalay electric fan nga mo tama sa inyong earphone. Na yung electric fan nga saba. Hinay ka, Mr. Moderator. Hinay imong sound, Mr. Moderator. Inay? Si Jerry, okay na? Sige lang. Karoon na. Adjust na to. Oh, hello. Mute Hello. ka, Mr. Moderator. Mute ka. Okay na? Okay na? Okay na? Oo. Arang-arang na. Arang-arang na. Sige. Dool na lang ako ng microphone. Sige pala ganina. Diyan siguro sa inyo. Hinay, direct kusog naman eh. Direct. Okay, sige. Basta ayaw lang magsapaw. Hulaton lang. Pagka humaga pangutana, tubagon, niya, follow up. Okay? Sige. Okay na? Ready na? Brother Jerry? Roger, suotin na kung madungog ba ka? Sama madungog dia. Mag-headset ka para madunggan ko nimo. Headset. Madungog. Mag-headset ka para magkadungog mo. Di mo magkadunggan na. Magkuhan mo Hinay sa headset. Jerry, hinay sa Jerry. Brother Jerry, magsulot, ikuha ng imong headset. Wala ni. Si headset ba? Kay Headset. Imong headset, kuhan, salpak sa imong dalungan. Parehan ako, gisampak yun ako sa dalunggan. Gani. Naon sa... Kana. Wala si Jerry. Ayan. Patong amigo. Kana, Brother Jerry, aron madunggan nimo. Okay na. Yan. Ayan, nagtanggala. na. Ay tagtanga sa dalungan nimo. Okay, sige. Hello. Hello, Roger. Okay. Okay na? Okay na, Brother Jerry? Sige. Okay. Time start now. Go. Okay, bisag wa kay ko kaapas kay karon ba man ko naka-open. Sige lang. Ana ra gyapon ko. Unang pangutana Ben. Dawaton nimo Ben. O dili nimo dawaton nga si Apostol Pablo og si Bernabe Kristohanon. Categorical question, subag.
Akong tubag, Brother, dawato na ko at Kristohanon sila Juan Bernabe, pero kinabasa nga na mahulay sila, nagwali sila. Ang namahulay dito sa sinagoga, mga Hudiyo, kung ibasa litra po litra, o mga hintil nga nakabig sa mga Hudiyo. Si Bernabe, si Pablo, dili ba na hintil nakabig sa Hudiyo? Ina po sila Hudiyo, kay Kristiyano na sila. Pero sila nga Kristiyano, walang mahulay, nisod sa sinagoga lang nagwali. Wag kayo mabasa sa Biblia, kung mas matapat ang Kristo, mga Kristiyano, sinabi si Pablo na mahulay adlong Sabado ko Saturday. Iwag ka na pamatunan Ato pa ni angko na ka nga si Pablo o Bernabe Kristohanon. Idawat na ako, Brother. Okay, No, salamat. Kristohanon si Pablo. Gidawat ko nimo. Pero wala na mahulay adlong Sabado ko Saturday. Okay na, gidawat na nimo. Gidawat sab nimo ang buhat 11:26 nga sila'y nanudlo, di ba? Akong ginawat ang bot 76 sa Gisgot Benson sa mga Kristohanon nga iglesia. Pero wag yun na nabasa litra po litra na mahulay sila Kristohanon nga iglesia. Wa pa ko mangutana na. Sa adlaw Sabado nga Saturday, wag yun ba sir? Ayaw ko Wa pa ko mangutana na bid ayaw ko na una wa pa ko mangutana ang akong pangutana dawaton gidawat nimo. Unya sa buhat 11:26 gidawat nimo nga sila'y nanudlo, dili ba? Tubag, idawat na ko sila naludlo, pero di na ko madawat kan mahulay sila sa Sabado. Kaway na ba sa litra po litra nga may mo pamatudan? O bitaw ko pagipangutan sa cross examen, mabasa ba litra po litra? Sa buhat si 26-27. Si Bernabe, si Pablo, ang Iglesia Kristiyana na mahulay sa Sabado ko sa talig. Wala nabasa sa buhat 27-27. Akong pangutana ko rin tubago nimo. Wa mo ko mangutana nimo ana. I'm sorry. Akong pangutana kay giangkon naman nimo nga sila'y nagtudlo bot pasabot kay sila may nagtudlo adunay nakabig nga dili mga Hudiyo, dili ba? Yes, mga hintil nga nagkabig sa pagkahudyo. Pero wala na mahulay lang sa Sabado. Ang imong tema karon pamahulay mag Sabado ko sa tarde. Mga Kristiyano, dili mga Hudiyo. Hudiyo, mga hintil nga nagkabig pagkahudyo, mamahulay sa Sabado ka. Pero Kristiyano na mahulay sa Sabado. Why mabasa sa text sa Biblia? Imong gibalik-balik. Nangutana ko kasi mo pagsudan, wag mo na tubag sa sitas mo. Pagutana na mo ko sitas, wag basta kayo. Imong gibalik-balik nga wala sila mamahulay. Pero nasayod ka nga sila'y nanudlo, sila'y nakakabig, unya ang pangutana unsa man di ay meaning sa Sabat nga ningon man kag wala mamahulay. Tubag. Ano ang tubag? Si Pablo, si Bernabe, nahibalong nga pahulay ito sa mga Hudiyo. Pagsimba sa mga Hudiyo, mananagtapok dito tanan. Pero walong i-appeal pa sila sa pagsimba o pagpahulay. Huwag mabasa litra po litra gani. Ang pagpahulay pagsimba, iwalihan hinoon nila itong nagsimbag na mahulay. So kaya pagwali ba, di lang pahulay, huwag kayo mabasa nga. Nagwali si Kristo, nagpahulay sa nagpasintan, nagwali. Manang napakyas ka ba dyan, huwag isa mo sita. Sige, so daw ang taga-kanila. Kung napan, na. Pangutana na ko ba, sila'y nagtudlo, unya, pagkasunod sa Sabado, daghan kayo ang nitambong hapit ang lungsod, nitambong, sila'y nagtudlo. Ang pangutana, kini si Bernabe, o si Pablo, o yun kang Hudiyo ni sila, tubag. O yun kung Hudiyo sila sa rasa, no, sa nationality. Pero sa balansayan Kristiyano, ang Judaism sa buhat 13:42 litra po litra, Judaism, hindi na sa same sa Christianity. Layo na ba dyan? Karoon ang pangutana. Islam, Christianity. Ang pangutana, kay Hudiyo man ang kay Hudiyo man kay Hudiyo man sila kay Hudiyo man sila ang kuno na nimo di na kamusupak nga silang Hudiyo nagbantay sa adlang ipapulay, di ba? Kay Hudiyo man sila, tubag. Ano ang tubag? 1 minute. Eh, sa sapa ba dyan? Kaya sige kang sapaw ka nagtubag na ko, pamaman 1 minute. Ang tubag, isip Hudiyo, kaniadto, sawa pa sila mag-Kristyano, nagbantay.
Pero pagka-Kristyano na nila, wala sila mapil sa pagbantay. Nagwali na lang sila dito sa mga audio. Namoray nagbantay sa Sabado. Huwag kayo nabasa kasi binalabig si Pablo, litra po litra, nagbantay sa ipapahuli na Sabado. Huwag kayo nabasa kasi nabasa pa rin mo. Surrender ko kanina, hural na ko. Okay, Ito lang surrender gusto ka. sa mga first question. Ay, ni ang Huwag ka makatuwag. ka. Wala sobra na ben kay mubor man akong pangutana. Mubor at tag-oras yun. Usapang ko ka, Bradjel. Huwag ako mahawan. Pamana sa ko yun. Lagi-lagi. Humana man ka. Humana man ka. O, nihumay na lang ko. Usapang na ka. Sige, akong sunod pangutana. Gamay ra tag-oras. Pero pangutana. Oh. Gamay ra man tag-oras, God. Ang akong pangutana kay niuyon man ka nga sila mga Hudiyo unya kaniadto ha nagbantay sila og adlong ipapahulay. Ang pangutana, may bersikulo ka ba nga mabasa sa Biblia nga human nila Kristohanon gisalikway na nila ang adlong balaan? Tubag, nakay bersikulo wala kategorikal. Ano ang tubag? Klaro gito sa Bernabig si Pablo, ang rasa nila Hudyo, pero rasa po nila Romano. Gumat 16 sa City 39. Metropolitan Romano po sila. Sa tubag Romano, Katoliko po dahil, Domingo po dahil. Mga Bradjel, kung sa rasa dinado na ba siya? Mr. Moderator. Ano? Pamalan sa lagi ko, Bradjel. Pamalan sa lagi ko sa Pawi. Kategorikal manggugo. Stop. Stop the time. Stop. Yan ang problema. Makinig. Makinig. Hello. Sandali. Karoon lang. Saglit lang, sagliglat mga kapatid. Brother Alvin. Nagdidebatik. Sandali. Naka-stop na, di ba? Naka-stop. Paminaw sa. Okay, minute mo. Paminaw sa mo. Sige, moderator. Stop na ako ang oras. Time. 1 minute sa 46 seconds. Iyan, gi-stop ang time. Kaya dili lagi magkadungog. Unya, na ay magreklamo nga mga audience nga dapat ay control na ako. Usaon mapag-control nga dili man ko nila madunggan. So, mo na problema sa among connection karon. Mauna nga dili. Yes, Mr. Moderator, sa nagka-problema kay di sa sabto na lang. Di ba natin madungog si Brett Johnson? Tama. Sabto na lang. Mr. Moderator, ang imong pandere, ang indication diri sa imong audio, may X nga pula, so mute ka. Di na madunggan Mute man ka ko. sa pagdating na ko diri kay ang di ka madungog, mute ka. Manang putol mo tingog, hinay di madungog kay ang imong indication diri ang imong audio is mute na ay red nga dash. Na red nga X. Pero ariyan, sa Zoom lang na, pero dili na siya nakamute. Medyo nahinit. Na-mute si Badjiri at notice po. Moderator Brad Johnson. Notice po si Badjiri nga mute yung ka. Madunggan ko sa viewers. Di lang ko ninyo madunggan. Naasigura ma-adjust diha. Kay diri okay man diri sa amua nganong ang na may indication nga nakamute. Kaya mao ni Brad Alvin, Brad Jerry, duha ang Zoom nga gigamit. Ang usa nakamute pero ang naka-live kanang dili siya nakamute. So problema di nila ako dunggan. Sige. Badjiri, ato na siguro ni ikat kay di man magkasinabot, no? Di kay maklaro. So, for now, Badjir, ato na sa nipot na nabiya, so ikat lang nato ni, mangita po taglayang adlaw siguro, no? Ang sama? Badjir, kay Brad Johnson, ato po datagan ng justice si Brad Johnson as moderator kay magkapo
puli kita sa badlong nato, di man nato sa madungog. Ya puro tangi ito. Oh. Dito magkasinabot. May mga Narinig. viewers doon sa mga sila Nandun tulo. sa, ano, narinig tayo sa viewers pero di nila ako marinig. Usap po na, Bridger. Usap po na. Kalingin mo burnout. Di po ko ganahan nga. Injustice kay ka. Kung nila hayag ko na ikaw burnout sa kadiya. So, sa na, I consider you. No, amigo. Hayag magyapon. Sige, ginagawa. Padayon nun, gamay na lang mo ni. Kaya kung malubat ka kalit sa cellphone mo pa-oplan, iter-tagal ka siya ni mo. Ubat anak, daog naman kudaan. Asa, onya, asa ba yatong kwanta ni? Hindi kita tumatungkol si Ben Johnson. O, di nga nila ako marinig. Naririnig ako sa viewers, pero di ako nila naririnig. Hindi ba natin na pwedeng ma-unmute yung ano dyan? Pero ako suggestion, Mr. Moderator, record lang niya po ni Nato Brad Jerry, pero putlo lang nato, dire lang kutob, no? So, mabusit siguro ito sa summary. Ako may ulat summary, magkasummary man si Jerry, no? Naka-headset na sila, pero hindi okay na ako marinig. Nadunggang ko niyo, Brad Jerry? Nadunggang ko niyo? Dungog. Kusog ba? Kusog hinay? Di lang kay kusog. Hinay? Dungog. Hinay lang. So madunggan, hinay lang. O sige, Madungog, hinay. so idayon na lang nato ni, pero kamo na lang, Ilan na lang ka minuto nabilin. kamo na lang sabot-sabot. Usahaw naman yung tawag karungaw. Nawala na po ka, Mr. Moderator. Brad Johnson, nawala po ka, nawala ka, di lagit madungog. Ilan na ka minuto nabilin. 1 minute 46 seconds. Ha? 1 minute 46 seconds. 1 minute. Ato na rin padayon nun. Unyaw man, rebatal lang taritso. Sige. O sige. Summary, di bata. Basta, kuan na lang. Okay man, sa cross-examination na magsapaw. Nawal. Okay na. Dayo na nato. Kailangan ng mga audience na Si paabot. Alvin, murag naputo. Nawala. Sige, go. Go, Jerry, ready na. Sige, Moderator. dayon. Okay na. Okay, roll. Okay. Okay. Start. Bakit pa mo, Brother Alvin, nga nagbantay na sila sa una, apan karon wala na. Ang pangutana, may bersikulo ka ba nga imong ipakita sa kadaghanan, nga ipakita ni Mos Moderator, nga ila nang gisalikway, ila nang gilapas ang adlong ipapahulay kay Kristohano na sila. May bersikulo ka o wala? Kategori. Nagyod. Litra po litra. Sige. Basahan ako ang Living New Testament o Living Bible. Ako na may Basahan. ito bago. Ito basahan na kay Living Bible niya, Brad Jerry. Living New Testament. Lain na, puro na po Testament ha. Di ni Katolik o di ni Bias. O sila kung mabasa direct. Si Pablo Bernabe ha, para nga maklaro na to. Kay specific. Tanan dito sa si Pablo si Bernabe. Tanan lagi sa sulat man ni Pablo sa Kolosas. Sulat ni Pablo sa Kolosas. Kolosas. Criticize ka to 17. So don't let anyone criticize you for what you eat or drink or for not celebrating civil Sabbaths. Klaro kayo. Ayaw ka mo pagtugot ka may magsaway ka ninyo, maghukom ka ninyo nga kamo wala na magsilibrar, wala magsulog sa mga Hudiyo nga mga ipapahulay. For this were only temporary laws that ended when Christ came. So temporary yung mga balaod, mga sugo, kaling adlaw sa sabat. Okay, next question. Na natapos, sa pag-abot ni Kristo, Specific. Naabas Bernabe diha o si Pablo. Hindi nila marinig. Naabas Bernabe Pablo. Kay din ni. Ila man gi-celebrate. Talang Kristiyano Kulosas gyapon. Naadri o. Kulosas. Kulosas sa nono. Iyan ka Pablo. Time. Chosen by God to be Time. Time is up. Time is up. Time is up. Ang idlo Time. ulay. Time.
Time po! Time! Time is up! Okay na! Time! 1 minute. Time na, time na. Time na. Adre sa Bible Katolik to. Kagibalaan ang anong ipapulay Perling lisoda. ginisbituhan sa mga Time na, Brother. Kulosas Time! Mahirap magkalisod-lisod. Tuloy na ta. Time. Teka lang. Sige, Brad Johnson. Nagwantawan na nato. Hindi mo maklaro mga tingogot. Oo. Hirap, Hirap. Brad Johnson. Mahirap ito. Sige mo na daw, Brad Ben. Ako sa 5 minutes, no? 5 minutes. Conclusion na lang kay Conclusion, 5 minutes. Ako Oo. na si Badjering last para matapos na. Oo. So, daghang salamat, Mr. Moderator. Okay, Pasensya sige. na nagpahilog mga igsuna mga listeners and viewers. 5. Pero wa kay may magka-dungog kay murag mute ang atong moderator na si Badjering sa hinay. Ako pa doon sa imo, hinay po ko ka Badjering sa moderator. Pero ato lang nitiwason sa atong last 5 minutes nga sa Maristan. di pa. So ang last ako tikso kay showdown na Badjering, asa man nga si Pablo si Bernab. Diretso na pala yan. Si Pablo daan. Ituloy mo na yan. Kini Pablo Badjer. Hindi na natin indigar Badjer kay makuyawan tayo ni Aran ni Stanley Cristiano sa Kakulusas ko ni. Hindi ka mo dawas sa libro sulat ni Pablo sa Kakulusas ka. Tanan ni dawat para 50,000 ka denominasyon ni dawat ng Kulusas sa kita. Ikaw na kinta di mo dawat ini kaya nasigana. O Kulusas, uno-uno, kinilato ba sa ng Bisaya? No, kailangan tayo Bisaya nga Bible para maklaro gini kung alang ba ni Stanley Cristiano no. Di ba ni para lang ni sa Kulusas. Di ba sin magduda mga isurat mo mas sa balista. O Kulusas uno-uno. Ato si Pablo, so si Pablo nga nahimong apostol na Jesus tungkol sa kabubuto sa Dios. O si Timoteo nga itong isod ng Kristo. O di lang kauban si Bernabe, pero na si Timoteo, pero na si Pablo. Nangumusta kaninyo tanan des Kulusas. O tamong tanan nga mga katawan sa Diyos. So ang iglesia ni, o matinumanon nga maigsoon di kang Kristo. So mga Kristiyanos, sinitanan ba Jir? One exception nito. So apel si Bernabe, apel ikaw ba Jir, apel ako. Itang tanan. Yung sabi mabasa sa Kulusas 2:16-17. Nanawa? Kung sayang pasagdi nga diktahan ka mo, ni bisan kisa, kung sayangay ninyo kaununong imnon, o sayangay ninyo bahato sa mga pisas pagsubang sa bulan, o bisan sa pagsaulog sa adlaw ng papahulay, kay kini, tulumanon lamang og mga anino, nga gipaabot kani adto, hantod lamang sa pag-abot ni Kristo. Sa pag-abot ni Kristo lagi ba, Jer? Wala na lang anino, guna. Anino, ikaw ba guna? Ang mga anino dahil ba, Jer? Ikaw dahil na. Wala gina Badger, di ka na itong magpugos ng Sabado. Wag yun ang Sabado, Badger. Nag-showdown na talas time sa katong Domingo. Nagal ko na ba sa Domingo yun? Wag yun tayo Sabado. Itong basahan din sa Living Bible Translation o kining New Living Testament, Colossians 2:16-17. So don't let anyone criticize you for what you read or drink. So wala ng baboy, eat or drink. Or for not celebrating wala sa ulog. Basta man, Jewish holidays, feasts, and Sabbaths. Kaya naman, for these were only temporary rules that ended when Christ came. So natapos sa pag-abot ni Kristo, Living New Testament ng Living Bible. Kaya parang tukot, wag, kasi sinuhirit si Jerry, ano pa di, mabasag yun kini Sunday na, ay. Revelations 1:10, dili ni Katoliko Badger, Lydia Translation, na disad ni, katong gialigar ni mga kini paraphrase, way paraphrase diri. Scholar is English region, nag-basis sa Dis Dominica sa Latin version nga Latin Vulgate sa unang nga Latin nga Bible, Dis Dominica man ang El Dia del Domingo sa Spanish. Nga mo nang mao gina ang Lord's Day kun Sunday. Revelations 1:10. I was worshiping on the Sunday, day of rest, no? Day of rest to. Klaro kayo, naku kayo, day of rest. So daog na Badger. Day of rest on Sunday. So di lagi Saturday. Yung mga mga pamatuod nga rin Saturday. Ako karoon na, kapamatuod na ako sa Sunday. Kasi pa ko mo pamatuod. Nagpamatuod na ako. Kaya last 5 minutes naman. Hindi na mo ko kabalos na mo. 2 minutes? Ay mo na yung Badger. May paraphrase. 2 minutes. Kalang gigamit ni Badger. Paraphrase na. May paraphrase ni Badger. Wagi paraphrase ni Badger. Based on the Latin Vulgate, gibutang diri. Listen Lydiard, there is sa introduction. Based his translation on the Latin Vulgate,
So, dili ni paraphrase kay gibase ni sa original nga Latin Brother, Leger translation. Pagpalit ni Brother, kung wala ka tagatang Xerox, sumubalik ka Katoliko. Kamu mga sabadista Brother. So again, balik ko na ko. Napamatutan siya noon kilong debatiha, Domingo, dili sa Balok, kaya wag itik sa si Badjeri. Buhat 3:46, mga Hudiyo to, mga Pagano nga nakabig sa pagka-Hudiyo, dili to mga Kristiyano. Si Benedict, si Pablo, kung rasa matubasihan, buhat 16:37, sila mga Romano. So kung Romano nagpahulay Domingo, Domingista pa rin sa babang Bernabe. O dili to sa pagka-Hudiyo nga rasa, Brother, ilang nationality, kung dili. Ang ilag yung tinuhan. O sila tinuhan, Judaism ba? No, they are not Judaism. Acts 13:42, mga Judaism to, ilang mga kontra, ilang giwalihan. Sila Christians. Buhat on si 26 Kristiyano, pero wala na mahulag sa Bado, sa sinaguga sa mga Diyo. Manatanan mo text sa Badyan sa Old Testament na podcast yun Badyan. Sure lang yun. Nagkaroon sa last sa kong showdown, din sa Juan 5:18 kay ngayon mas si Badjiri. Masahe ko Badbin nga, nilabas sa mga apostol. As si Kristo mga litro po litro, nilapas yun sa Griego. No nga, Biblia mag-usitito sa Griego. Juan 5:18, litra po litra. Dia tuto, hon palon, eson, auton, homodiyo, apoktenay, hoteho, monon heden, was breaking the Sabbath, hinento Sabaton. Elyon, o Elyon, Teo Sabaton, was breaking the Sabbath, Time's up. Time, Brother Alvin. Elyon Sabaton, ibungkag ng Sabaton. Time. Oras na daw. Okay, thank you, Brother Alvin. Salamat, dagang salamat. Oh, Okay, yan. Sige, Brother, Brother Jerry. Ready Okay, ka na? ako na. 5 minutes na summary. oo. Go. Okay. Salamat. Wala makaguba si Alvin mga kaigsunan. Kaya matupan niya, wa kuno ko magpanog Saturday na Mateo 28, ang Sabat din nagipasabot, Saturday. Unya sa ilang basahon, which is the Sabbath day, Saturday. Paune, ang nagka-diferensya ining akong amigo, kay maglain sa iyang relihiyon. Di Padre, yung sa gingon diri sa 10 commandments sa RCC. Sa gingon diri, still celebrate Lord's Day, Saturday. Tama? Mababasa ni sa gitawag og 10 commandments. Unya ningon pag diri, Jesus and his family faithful attach the Saturday community celebration. Si Kristo mga kaigsunan og sumala sa dinhi sa Kristiyana Biblia kini Brad sa Katoliko ni kunwa ka ini mag-Adventista ka pasirukan ti ka ani naa dinhi nga nagsimba ang mga apostoles sa adlaw nga igpapahulay footnote ni kinsa man ning Andre Autor Cardinal Vidal naa dire nagsimba sila nagpahulay mga kaigsunan kun wala ka ini pasirukan ti ka ani kay bahalag daghan basta mag-Adventista ka okay napagyon ngano man nga gidomingo man na nila niya re ingon re for this reason the church changed the Lord's Day from Saturday to Sunday. Brad, doon na naagayo, Brad Pitt, kay ang kaluwasan labay raba. Unya, naananong ka sa inusob. Iklaro, gyud nga ang Lord's Day Saturday, pero giusab lang sa Iglesia Katolika. Kung basahon ni mo din dadre Wani siya, dili ni Adventista. Lain man Colernance Ancient Christianity Exemplified, chapter 26, section 2. Sa gingon dre, the Jewish Sabbath was continue in the Christian church. Continue malagi. I-continue malagi, Ben.
Wala, pildi na gani, Ben. How general does the historian Socrates, who wrote about the middle of the 50th century, say the Sabbath was observed by the Christian church of his time? Usa ko no, sumala sa history, nga ang Sabado giobserbahan o gibantayan sa mga Kristohanon. Kanang gingon niyang Kolosas, matod pa niya, dili ko no, paraphrase na adre o kining King James, doon sa King James version. O sa gingon dire, let no man therefore judge, dili ka maghukom. Unsa man, sa pagkaon, or in drink, sa pag-inom. Respect the holy day. Ang sa may holy day, the Sabbath day. Respetuhan ko no, matod pang Pablo. Wa kay respeto, Brother Alvin. Wa kay respeto sa giingon sa Biblia. Kanang imo, kanang Living Bible, mga kaigsunan. Para pres mang ginaklaro. Kini o, King James version, mga kaigsunan, na adre, iklaro gyud din na ingon dire, matod pa din respect of the holy day. Respetuhan, di ka maghukom, Brad Alvin, nga dili may mga luwas. Sa among gikaon nga pinili, sa among giinom nga dili tanduay, sa among sa adlong igpapula, ayaw paghukom. Matod pa din respetuhan nimo ang holiday. O sa man holiday? The Sabbath day. Biblia na, Kolosas 2:16. Mao ni klaro. Dili paraphrase, mga kaigsunan. Gino ni klaro. Sa mong gunang iyang pagguba nga ang Sabado isumpot niya sa Turde. Bisaya man ang Sabado nga YH, unya isumpot imong in English, nya imong ipabasa. Wala, dili na madawat, mga kaigsunan. Usa pagkikingon dire. Although sa kuan history niya, Socrates, Ecclesiastical History, Book 5, Chapter 22, tanaw na to ng iyang kalaki. Although almost all churches throughout the world celebrate the sacred mysteries of the Sabbath every week, yet the Christian of Alexandria and Rome, deklaro kaayo, mga kaigsunan, bisan sa history, nga ang mga adlong igpapulay sa gibantayan sa Hudiyo, gisalo o gisumpay sa Kristohanon. Time na, Brother Jerry. Okay na, humana ang imong time. Ara sa day. Ubod na lagi, 5 minutes. 5 minutes. So, mga igala, mga viewers namo, pasensya na sa atong kahintang kay Shout out lang sa itong mga amigo. panamilit pahabolon na ta kay di kayo klaro ang atong signal. Sa sunod og naamay sunod atong ayohon mayo og atong atong sayuhon ang preparation aron maklaro ang signal. So, panting words na lang, Brad Alvin. Pasalamat na lang ta sa mga viewers. Salamat lang sa akong mga amigo diri. Ako nang basahon sila Elmer Abilia, Chen Sumili, Alvin Balesa, Larry Blanco, Blair Ordinisa, si Dr. Lim William, Joseph Soleta,